musikang binisaya mga kapuso ang atong sa ulugon karong buntaga tungod kay buwan ng wikang pambansa pa man, di ba? Ning buwan sa Agosto mga kapuso, makauban nato katong talentado kaayo natong kapuso gikan sa Albuera, Leyte. Social media influencer na sab ni siya, Mariah Carey Batikan ug si Sir Elwin. Good morning. Hello. Good morning. Good morning. How is it like growing up, Ma'am Mariah? Murag nagsunod po ka sa yapak ang imong talento sab sa singing, anita sa imong mga paggamit, ma'am, og mga musika nga binisaya nindot kay paminawon sa atong mga dunggan. Unsay background ani, ma'am? Kaniadto pa nahilig na jud ka ani mga binisaya ba nga kanta? Yes. Tungod sa nasakop lulusad na magsigisad siya patukar na ako mga bitayan sa mga urban, yung Guillaume. And ang ako sad mother, when I was in elementary, kasi ko pakantahon ng mga bitayan songs, ng mga opening sa basketball, mga shows ispilahan, yung isa di pakantahan ako ng mga bisaya. Unsay nakanindot sa binisaya nga kanta, ma'am, kumpara sa mga moderno nato nga mga awit karon? Nindot jud kay mga bisaya, kay ma-feel jud nimo ang iyang meaning. Law mo jud kayo. Hugot na hugot jud. And the other times, when tanang mo kanta kong bisaya is makahilak, siyempre, kay ma-feel jud kayo ng kanta. Kung si Mariah, ang iyang music, ang iyang genre kay mga bisaya, mga binisayang kanta, ang imo sab kang Sir Elwin, unsa may imong klase sa music nga gina-perform? Ang ako good, yes. Ang ako good, genre na ko, reggae. Reggae sa, mo gina kumbaga, magamaw na gina kung kinaham, reggae. So, ngara ko nagbilong ang genre. Pero, mga bisaya lang po, kinaham ko bisaya. Pump na lang bisaya. Kantigo sab kayo sa mga binisaya? Tagas, bawas ko mag-bisaya. Nasa mga punto nga kanta nga binisaya. Ang reggae o ang binisaya nga kanta, pwede na to na ma-merge ba? Pwede mo siya pwede siya mo ma-fuse mo. Example, ang kanta ni Mac Turban. Diba? Pure na siya nga bisaya. Kunya, pwede ko na siya i-convert into reggae. So, bisaya siya nga reggae. So, mamahog siya revival. Ma'am Mariah, anita sa kuan, we learn nga doon na sa kay mga efforts nga gihimo aron sa makatabang ni ato mga overseas Filipino workers, ma'am, aron matambalan sab ang ilang homesickness. Unsa man ni nag-concert kuno ka? Yes, nag-concert ko as requested ato mga OFW. And timing sad kayo kay ilang request is more on Visayan songs. So, mas nagpursige sad ko kay aron makawa sad sa ilang paminaw, makainom sad sila sa iyang yutang na tawhad. Ug di na mo ni palabyon ang kahigayunan karong buntaga. Mga yung example ninyong duha, unsa may ikadalit nimo sa atong mga viewers ning sa iyong kabuntagon? Ila na balit, layo-layo. Si tangkay baliling pasibuto, pangkabulan baliling At tayo, ikaw baliling pamalay. Pangkabulan baliling ikaw baliling papalayo. Wow, pagkanindot paminawon sa baliling reggae version. Finally, coming from you, unsay mensahe ninyo sa atong mga nagtan-aw ro mga kaigsuonan? sa mga atong kapwa, mga Bisaya, support local lang ta guys, isang pa man sa mga teknolohiya karon nga tinabag-o, di na to makalimtan ang pag-love sa atong mga Bisaya kanta. Support local, dapat proud Bisaya jud. Thank you so much gikan sa Albuera, Leyte, si Mariah Carey Batikan ug si Yes. Elwin. Thank you so much. Thank you.